Himo ni pre, imnon yun na ito na yung gidala para kita masakto. Patay, sugod ng dalo kung diyan. Pre, di na makaya, pre. Mo pasis ako. Tagaan ko ba? Kamu lagi nagkuha sa man eh? Pre, pasis na pre! Salamat. Nakakwarta na niyo ko sa man eh. Bulad na ko ni, kay mao na po niya ako si Milya. Tay, pre, harvest naman na yung maninig ka. Pre, wala tayo magkita-ukitan eh. Tao pre, mismo ako na to itong malungag dire. Wala tayo ukit-ukit to noon dire. Anong mabalaka mo muna? Kaharbis na daan, nakaipo na, gibuwa dito. Kato, itong tagahon. Ay, napamudi kay kuha ko sa barangay. Hay, matusok barangayhan. Batid-batayin na sa man eh. Pre, nilakaw na si Kapitan, pre. Pre, ako rin bahala to, pre. Steady lang mo din. Taro nga pre ha, look out rami. Pre, nanatay pang sumsuman, pre. Tagandaghan na niya, eh. Ah grabe, bilibag yun ako mo pre. Madyan ni mo gi, alang-alang pre ba? Abi isa magyuga. Sa pre, si Capre, himbalik pre. Pitan pre. Tagbuwan ako ni Mani, pre. Wah, nga, ni. At tuon siya na ko itong manibay. Uy, nakuha magpahak ng binulad akong mani. Na nagtambay dito. Mangutana daw ko nilabi. Pitan pre! Kap! Ka ba yung udto, Kap? Uy, may udto po. Pero nakabantay mo sa kong mani, murag napahakan mo ng mani ba? Kap, murag kabantay ko ganiya Kap, murag na manok yung ato ra, murag giukay nagmanok. Ha? Manok? Ug manok pa to, naano to sa kilid. Pero murag napahak, manggod. Ah, basi kay kakaw, nyagi ka sa manok. Galas gaw, di man na matulon sa manok, kay dagko man ang mani, wa man to giupak. Na, Kap, wadi may kabalungod ka, kung kinsa to'y nagkwandra, kay bagura mo pagkugod rigod. Ah, sige. Bantay lang mo ron. Kaya naman niya eh. Oh, mi aoy. May maning ka-prank ba? Kani may manibay, dapat yun ang manin kapitan ba? Sa guwag ilong agaw, pero tamis-tamis ba? Suga na na ko, di na mahurot. Nyo na. Pre, nasi Kapitan, pre. Tagoy na, pre. Tagoy. Uy, naunsa man mo, mura mo mong nangaratol. Ah wala Kap, gikat lang raglubot. Ay, Kap, nagdala lang kag Diyos, Kap, para sa mga ng tulog, Kap. O, gidalaan ta mo, kay init kayo ba? Sobra po ni sa balay. Gidalaan na ako diri. Patay, pitira ba na ako kaong man eh? Patay pre, anak biya sila nga makadaot na nabasa mo imong kag juice ya parting kaon ni mo man ni. Patay, basi maglain na to, tiyan ba? Ako po tayo mahimo ni pre. Imnon yun na ito na yung gidala para kita masakpan. Kap, salamat ka ni Kap. Ay, may bukay ba? Kay init kayo panahon. Lamig ka ng Diyos. Mo, pre. Patay, sugod ng dalo kung diyan. Eh, di na makaya, pre. Mo pasis ako. Tagaan ko ba? Kamu lagi nagkuha sa man eh? Pre, pasis na pre! Tawat na niyo ako man eh. Okay ra ka, naglain mo po yung tiyan.